Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga bangsami, mga dato nagu mga baiya kipagadatan, sanarkan wag yung kuto maanaw salama kalilintad na kapipi aginawa. Iman tuwa gawi di maat na miyakani atau tuwa Saudi kagai aya maana nagi paganay gawi udi na sumyul dagyang kuto Dhul Hijjah. So yan kaya pakasul dagyang kaya Dhul Hijjah na bilang kanu sa 10 gawi ay maana na isa, dua taman sa gyang kuto Idil Adha agina ni ika 10 gawi na mga gawi iya akadundu makalalabi nagumala ini arga mga gawi paman na si ko sul usaragun na diunaya kelagid agawi mga kadundo makalalabi ayakatro unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natiga na mamin ayyam ala amalu salihu fi dapat natigian mga gawi iya sugal bukun amapia na banian kalawan yang kutu banian kalawan yang kutu ke pasad utau agal lebek sagian ka iya paganay 10 gawi sagian ka iya Dhul Hijjah. So mga bangsami, kailangan binagyan ko ito kapamakuti tanok sagian ka iya 10 gawi magamal tanong sa mga pipi ang mga amal na aya paganay mapiya amal amiyaturo mga ulama apanggilabakan o tao amala ibalas na agyan ko tuwa kapamuasa padisawasya ito mga ulama nagyan ko tuwa kapamuasa isagyan ka paganay agaw itaman sagyan ko tuwa ikasya waginan suyaw mu'arafa ay maana napkapakay si ikotawa kapusa iniyan saya sagyan ka iya mga gawi kamala ibalas upama kumamuasa ka na kapadagyan ko tuwa dinga di kapusa sagyan ko tuwa galabak amapia amakalalabi galabak agup kebabayan wallahu subhanahu wa ta'ala. So gyan ko tuba sa kanwa mga bangsami mga dato na mga bain na pamuasa kanu pungan upusa taman sa mau magyan ko tayo mu'arafa gina ni mapia galbag apat sagyan ko to ang mga pipi galbag diya ka na nadisan di ka pusa ina sunna agyan ko to kapusa inagyan ko kapusa iro nagyan ko to ataw pada penama pi agalbag panggalabakan o muslim sagyan ka iya 10 gawi sagyan ka iya Dhul Hijjah nagyan ko to mga tadem si ko Allah subhanahu wa ta'ala tadem si ko Allah subhanahu wa ta'ala paman na malai kipantag na malai balas lagi dia nagyan ko to mialoy unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tawat turo niya nagyan ko to la ilaha illallah wallahu akbar
wa subhanallah walhamdulillah wala hawla wala quwata illa billah na irilaun wallahu subhanahu wa ta'ala agiang kutu amian dusa niya. Oh, jarwal saya jarwal juga. Lagi na, pakandagalan tan wagiang kutu mga adkar sukabatiya sa Quran. Ay malai ukur ang mga tao. Lagi ang kutu ang mga tao pagkatamat siran sa giyang kai 10 gawi apkuna sa giyang kai Dhul Hijjah. Dita no pikir ni ano man ay kapagkatamat tano apa man na 10 gawi ay tapanging kadaan puong kabati sa Quran nalangan ng kau naging kutuwa bakanti oras ka 3 ka oras 4 ka oras 5 ka oras na bati ka sa Quran sa uman din nakapita ka inshallah nakatamat ka aging kutuwa Quran namya kada lagi kutuwa amal amapia lagi daging kutuwa ka susadaka tano kapaman na kalu na tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala aging kutuwa di tano di ka sedekah kapangalimuan na malaabalas sa kekuatan no kagi minipantag sa giyang kaiya gawi ya pitro unabitan wa Muhammad sugal buku na mapia na kububayan wallahu subhanahu wa ta'ala gudabon pakalawan nah pemuasa ka mutiya ka sa Quran susadaka ka padurup na giyang kutuwa qiyamul layl ay manana sukapanambo yang si mga tanatanawa kagagawi na isa pananan mapya amal sa giyang kaiya paganaya gawi sa giyang kaiya Dhul Hijjah. Yago to mga amal ini pangluura katano sa bulan Ramadan, ini pangluura katano bulan Ramadan na ikaswitan no kamiati pamanuto apaman na kaya ginakan umang aginawa tano naman tigo mga ulama agi ang kaiya sa pulugaw isagi ang kaiya Dhul Hijjah na enway ang makalalabi si ko mga gawi na tigo mga ulama kagi matitim o nagyang kuta ummahatul ibadat so mga ala ko mga simbo na miyatimo udi na ketimo sa giyang kaiya gawi paganero na susambo yang na mapi amal asya pensagiyang kaiya paman na Dhul Hijjah sambo yang ikadua na giyang kutua puasa na miya parusi ko tawag giyang kutua kapaka pamuasa niyan kagi sunnah to padurwag giyang kutu kasusadaka na malaabalas na yago to apaman na hajj na saya kipantag naman to so mga ala simbo na kipantag sa giyang kaiya paman na sa pulugaw sa giyang kaiya Dhul Hijjah inway ang makalalabi mga pagariya agawi kagigyan ko to paman na miyatim unagyan ko to ummahatul ibadat maana na mga inagyan ko to simba o di naging kuto ang mga ala-simbo si Allah subhanahu wa ta'ala. Sisan susambo yang, sisan naging kuto kapamuasa, sisan naging kuto kasusadaka, nayamala naging kuto hajj. InsyaAllah, na dibud na paman na matay, na kumaging kuto paman na kapagukup umanga kadi. Nasisagyan ka iya Dhul Hijjah. Nasisip naging kuto Eidil Adha. Ay mana ini na makalalabid na ang mga gawi, mga pagariya. Yung ito ay manan na pamakutakano sa mga amal, ang mga pipiya. Diniwaya pagilangan. Tigo mga ulama as mga umurtano na lani yaud. Apaman na di man makapabalingan na yung ito apaman na mga umurtano. Yung kaya paman na kalabaton din na di pagkakasoy. Na giyang kaya mausim giyang kaya kapsagida masa na kalila
Aya mana namia kay itu aya. Nagupaman namia kagengga nagyang ko tuwa ka keswinya. Na o kabayatan no apamana dita no makasendit. Matero tano sa gyang ko tuwa kay pusya na ginawa ko. Ino ko tu da makapagamal, ino ko tu da makapamuasa, makasusadeka, makabatiya sa Quran, makapamuasa, makamasiap susambayang hina ng mga pagarya. Paman na si ikuda tano pa nakapakasendito. Na galabakan tano agi ang koto mapi amal. Na padaro agi ang koto padaro agi ang koto kapipi tano si kumbel alos. Pipi ang tano agi ang koto mga lokas tano so mga inaama tano. Na gusto malalambo ang mga lokas tano na pipi ang tano sira. Kalasang kanu Allah subhanahu wa ta'ala giina pa man na mga panguyatay sa giyang kay Asharatil Hijjah. Pag nintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala adna mga panguyat anto na ini kindo utano si ko mga ginawatan. Katay hagi kaya paman na mga kadi imanto saya makapipila sira na yung adupan na pamamagayan saya kurma Kape. yung nga lalan saya kape ya nabang kurma Niya askam. mga kadi aya paman na dipipita Ano kita naman? Ikaw na atan sira natagpay. yung nga inged Saudi na susubra saya so panganangkan susubra saya so panganan gira ko na gira tua ayap kesemu na gira tua begaza gira tua panganan biya kadagdagala mga khairiya saya adi mamagay sa panganan kan away so miyaw na kaya pila minsan na inibgirar kami na kurma isang akilon duto a kurma. Well, nakatayap man na iman to asubu sumagad kami saya. Na di naman ipakapita nagyang kana na mga kadisa na libre yan ang langon. Da abangasan ng buyada na saladbu. Why? Da abangasan ng buyada na saladbu. Libre. Upama ko masway ini si ko mga darapatan no yung uto apa galawin tanong agi kasusad ka nagyang ama nakasud ka na kanabay ni kilibat si ko tamo ko tao ayad na mitro na sunabitan mo Muhammad ma nakasasadakatun yung uto tigunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam di din na malabat agyang ko to sadaka si ko tamo kagyang ko to manusia misadaka ka na kapipikiran kaun na yan lebatan so tamo ka ugid na daw no to malabat ka bad beauty okay apa man na ketakap nagupaman na pakalagyan ko to riskir ka wallahu subhanahu wa ta'ala mga bangsa mi sa tanubut teman ni sa diyan ka agyan ka iya di tanu di ka pag live salam rakanu salangon di ni pakalipati agyan ka iya gawi na sumyul lagyan ko to Asharatil Hijjah gawi iya amala ikipantag nagumapia so kang galibag sa mga pipiya pakapendagalan sa mga galibag ang mga pipiya kagip kubabayan to wallahu subhanahu wa ta'ala wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.